Wala, ganun baka. Mag-hi ta. Ay, baka na siya. Oh. Hello, guys! Sige. Hello! Good evening! Hello guys! Good evening! Nako doon sa balay na Ate Jonah. And then, dari ko na ni hapon. Tapos, ay ako friend si Bing. And then, so, kain tayo guys. Namin barbecue, pork barbecue. And then, hot dog. Maklaro. And then, is fish. It's fish. Is fish. It's not fish, it's fish. So, kana lang. Bye. So, Kaon siya. kaunta ninyo. Sabay mo kaon. Ayun. Diba? Hilig juga na siya, no? Hilig juga siya. Hilig na mo. So, hindi lang mga pagganian na. Hilig juga ba niya, may pamakabagan yun. Di bulol ako, bulol man po. Nakaharman-develop naman na. Bulol po. Kasi dito ikaw Di pa kayo kung Apple comedy. Halak kayo siya, te. Hindi pa yun. Salamat ako ang yan, no? Salamat ko mo lang. Tangin. Dito daw. May season, no? Karino. Magsasay mo lang ba? Makumpan ka dito. Ano mo siya? Manamig kaon. Busog na among tummy. Bing, no? Grabe. Busog. Ay, magkita kong tiyan ako kayo. Nagyaw-yaw ba? Finish na. Nagdalansad nga. Magtipok-tapok. Kita ka sa gara. Mag-Domingo. Kabala na siya dahil. One of our VA friends. Hello guys. Wala ito. Na-play. Sige. Wala pa. Play na na. Na-play na. Wala na. Hurot na kong English. Asa na kong English? English na, pag-English. English. Pwede assignment. Asa naman ito yung teaching sana? Teaching. Joke na bang ganito? Squad lang ka ng part-time lang to. Part-time lang to. Joke. Mo niya mo pinaka-funny nga friend. Hello, Bing, no? Clown ba? Pinaka-gwapa. Of course. Spelling nga daw ang kuhan siya. Ang gwapa? Dili. Spelling nga ang ako, gwapa. Ay, ikaw, gwapa. Sige na rin yung gwapa ron. I-K-A-W-G-W-A-P-A. Tapos, Tapos, istorya na yun. ako gwapa. Ano? Derek ko, usahay, magtambay. Pag naikaon. Gabi na ako. Matt. Hi sa akong vlog. Hello. Di ba tinaglikramon nito kay wala daw siya siyang nawong sa akong vlog? Oh, pangatara, what can you say? What can you say? English ha, English.
What are you doing? There's a lot of What are you doing? follow-up questions after that. What is that? What has a spy got to do What? to Is it a kind of game? TF2. It's a game? How to play that? Why is it there's someone? I know his crush. Who is your crush? The letter S? No. Oh, no more? No more? You already replaced it? With what letter? No. Why no? Nandito lang tama. Talk. Goodbye. Yun na ba? Sorry na. Wala may ikuan ibang. Stop na. Say na mo kung saan mo trabaho. Kung unsa siya, paano siya ginahimo. Diba? Yes. Ang kanya mong i-explain, based lang ni sa mong experience. Na-experience na mo. And then, kung kinsa may kabaloani nga mga trabaho, naman may mali nga na-explain, pero nag-explain lang may para ni sa amo ang experience sa nga, ano sa ba? Experience sa mong trabaho. So, ang i-base lang na kung sa among na experience. So, mo lang na. So, ang first question is, what is Amazon? So, kanang Amazon is like Store. store na siya online mura store. online store mura siya og Lazada, Shopee. Shopee, ana siya. Murag dira nagabutang og online store ang mga seller. Tapos ang next kay what is source or supplier? Lang kapirmi. Ang source or supplier kay katunang online store po siya na amo ang kuan of product, which is ito makabarato tapos ibaligyan na mo sa Amazon. Mo siya. Next is, what is FBA? Ikaw tubag ana. FBA, nakatabaw ko dati, FBA. Fulfilled by Amazon. Ibig sabihin, ang isa ka seller na siya ang mo pack sa ilahang item mismo ang warehouse sa Amazon. So, gamay na lang, wala na sila shipping fee, tina? Wala na sila shipping fee. Mga Prime, di ba? Oo, mga Prime. Fulfilled by Amazon. Direct warehouse sila. Hindi na sila mag-direct sa other seller, other merchant. Pero hindi sila yung warehouse compared Pero sa merchant na wala may warehouse ang Oo, merchant. ang merchant wala may. Kita, ginano kita usahay atong store ma-fulfilled by Amazon. Kita ko natay o PA. Makakuha lang daw og PA kung FBA ka. Okay. Sinel pa na yun sa kuha. FBA basis. FBA sourcing ba ng PA? Di ba? Ay, oo, FBA, sorry. Di daw kakakuha na nag-dig FBA. Modeng pili lang po ang ay mga account nga ay tactical arbitrage. So, kanang tactical arbitrage is a tool na siya. Tool na siya paano mangita og product. Dito ka mag-search kung sa mangita og product, profitable ba or dili. Next is, what is merchant? Merchant. Kami, merchant. Katong mga nang maligya. Mga namaligya. Shipper. Mga dropshipper. Clash Royale. Tapos, next is, how to find product. Search lang ka sa search tab. Tapos, Google search. Ana lang. Manual. Kung mag-manual ka. Pero, kung nakay ginagamit nga tools, mo na itong ginaingingon na mo nga tactical arbitrage, mga OA, X-ray, mga anak. Pero among ginagamit karon is tactical arbitrage. Mao nang gihatag sa mo nga tools sa ang boss. Lang. Next is how to find profitable product.
Bro, connected siya sa kuwan. How to find product. Kaya kung mangita ka og profitable product, kailangan mangita adto ka og supplier nga pinakabarato nga namaligya. Kay compare nimo ang ilahang product sa amo ang product kay mas makaginansya man mi didto. Tama yun. Ngit may adto ka og laing store, laing site nga store, mangita ka dito og product nila, i-compare para dito ka murag dito ka mag-order og product para maka profit ka kung sa imong i-post nga product sa imong online store sa Amazon. Tama ko, te? Tama ka. Next is how to find shipping fee in source or supplier. Add to cart. Unsa? Add to cart. Add to cart. Ano po to sa uban nakapaskil naman dito? Di ba? What is paskin? Nakapatak ba ba? Nakatatak na dito nga. Gamay siya nga na sign. Na, Over $59. sa No mga shipping supplier manggod pag below halimbawa sa Walmart kay below 35.99 ay $35 lang no. $35 below na siya shipping fee nga $5.99. Yes. So kung above na siya sa $35, free shipping na siya. Pero naapoy other seller nga naka-shipping fee po sila. Kay ang kato nga seller kay ano man po siya dito. Kanang nagapamaligya po siya dito. So kailangan po siya dito makaginansya po. So gina-avoid na mo na siya nga mga kuan. Kay dili mi ka-compete ana nga mga seller. So dito jud mi magkuha sa pinakabarato para maka-profit mi sa among ginapamaligya nga product. Next is it is hard to work in Amazon. So wala pa experience, lisod jud. Yes. Pero pag naka-experience na ka, medyo okay na siya pero lisod jud mangita og product. Naay time nga daghan ka makita, napoy time nga gamay lang kaayo. Ikaw unsa imong masay kung lisod ba magtrabaho og Amazon? First time mo, lisod yun. Siguro sa pulo ka buok, sa kuan, kailangan makakota ka og 10, siguro makakuha lang kag 5. Not sure pag itong 5 nga good or dili sa to sa mga boss. Ginanami checker, QA. Kota or Kung naami quota na ay mag-check sa among product or good or not good. Napoy mag-list para isulod sa amo ang store sa amo ang seller central. Kana seller central dito ginasulod para ma-post ang imong product sa Amazon. yes. Next is what is your advice to the people that wants to work on Amazon? Kuan lang, kaning kung desidito or kursonada ka mo trabaho, halago lang. Sa interesado mangguna kay kung dili ka interesado, mas stress lang ka. Dugay ka makabalo. Oo, dugay ka makatuon. Kung wala sa imong heart, magsigira kag akapoy, lisod kaayo, lisod kay mangitag product, no? Tama. Tapos kailangan nakafocus ka. Kaya kung wala ka sa focus, sige kayo maulog, nagsige na lang ka o scroll down sa imong laptop. Hindi ka makakita ng product. Wa kay makita product. Tapos kung magtrabaho ka online, manambok ka. Parehas na ako. No, sexy ko sa uno, buro lang ikaw si Kuan. Si, kisa na, ang artista nga lang may kaglawas ba? Jeloksin. Uy, Jeloksin karon dawa. Sexy gapo. Sige na manggugag pungko. 8 hours, usay sobra pa para makakota ka. Need mo usay mag-overtime. Namang ko'y uban boss nga
wala ginabaydan imong overtime. Ginabaydan lang nila ang imong 8 hours. Pero thank you kay ang among boss nagginabayaran nila ang among overtime fee. Pero kung makakota mi every week, napod mi bonus. Bing no? O kung wala pud mi absent, napod daw mi bonus. So ana lang ang kuan sa online sa Amazon. Sa imong good nang naimangutana sa ako abing unsay mo trabaho online abi nila ka nang namaligya ka og mga gamit sa Facebook, Online seller dili amo trabaho sa Amazon US based Better to answer virtual assistant. Ginatawag may virtual assistant sa US naka US based ni no. Sa US. Kung siri sa Pilipinas, mura siya og Lazada, Shopee, ano. So, kato lang. So, unta, namoy natun-an. Kung wala, pasensya. Kung mali man among explanation, sorry, nag-explain lang ni para sa kung unsa among na-experience, kung unsa ang among trabaho. So, thank you guys. Hopefully, nag-enjoy mo. Kung nag-enjoy mo, please subscribe and click the bell para updated mo ko sa akong next videos. Thank you! Bye-bye!